We judge ourselves by our internal motives and everyone else by their external actions. Life is a sexually transmitted disease. The less we think about ourselves, the better we become. Lao Maui! Pamhabuisyo! Minamo from Thursday, Friday, and Saturday. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Jake, Bro, ready na ka? ready na. Good luck. Thank you. Good luck. Fire. Langga, kadung na ka sa kanta sa Combo Panda ug sa Kalatog. Nice kayo no, mura aning view nato karon. Oh, nganong hiluman ka kaayo? Grabe no? We judge ourselves by our internal motives and everyone else by their external actions. Life is a sexually transmitted disease. The less we think about ourselves, the better we become. Lao Maui! Pamhabuisyo! Minamo from Thursday, Friday, and Saturday. The Not So Late Show with Jason Monteclar. From the local news headquarters in Cebu, broadcasting live from Reroute Studios, this is the Not So Late Show with Jason Monteclar. Because we take sides, never neutral, never silent. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Maayong Huwebes, mga walay hago ang kwarta, labi na sa mga buot manimpa diris politika. Ug sa mga gagmayng tao pero busog na ang pitaka, welcome diri sa tuang bag-ong tulumanon sa internet, ang The Not So Late Show, and I am your host for tonight, Jason Monteclar. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Di padugay, nagtapok ang mga taga-PDP laban dito sa Montebello Hotel. Digong ang ilahang giendorso nga maoy mamahimo unyang vice presidente ug si Digong na pod ang ilahang gipialan nga mupili kung kinsay iyahang ipares isip presidente. So, mo ni siya typical nga example nga ang usa ka tawo gapasan gyud sa iyang kaugalingong bangko samtang gatayhop pa gyud siyang kaugalingong turutot. Mga senaryo wa og tuo hinahinay na nga nang lugsot na ay giingon nila nga do o Duterte meaning si Sara og si Digong mag-ama. Nasay ilang giingon nga buti Bongo Duterte tandem. Pero arita kang Senador Bongo alias Rasputin. Mudaog ka ni pagka-presidente ning tawhana. Aw taga Smartmatic ra gyud mo'y makatubag ani pagkakala. Pero aritas mas tinuod nga pangutana. Angayan ba kaha si Bongo nga ma-presidente? Again, mga flying voters sa sad mo'y makatubag ani pangutana. Pero sige lang, unsa may inyuhang qualification be alang sa usa ka maayo nga presidente? Buotan, bright, matinabangon, kugihan, maluluyon, masinabtanon. Kung muning klases presidente ang inyong gipangita, aw kinahanglan gitingali tag mga contact tracer para ani. Murutag ngitag dagom anis katubhan. Pero kung ang inyong gipangita nga presidente kay pang-unom lang katuig niya human preso dayon, aw arit ang Bongo.
Mangutana ko, kinsa man ang inyong pilion pagkasunod nga presidente sa Pilipinas between ni Manny Pacquiao o ni Senador Bongo? Granting nga managan ni sila. Puros mga taga Mindanao. O niya, puros pod mga bilyonaryo. Pero ang kalahian kay si Pacquiao walay record sa pangawat. Si Bongo wa pasad na konbikto sa pangawat. Ti Senador Manny Pacquiao gianggaan ni ug mas naila sa pangan nga Pacman. Si Bongo gianggaan sad ni ug mas naila sa pangan nga Batman. Dili Bagman, Batman. Si Pacquiao Katoliko na sa una. Si Bongo murag nasa ni siya Ginoo sa una. So pareha silang naay mga relihiyon. Pero sa pikas bahin, nagpahipi rasad sa suok si Inday Sara, anak ni Digong. Ilado ni siya sa Davao tungod sa iyang patiks bagta. Isog, maldito, mura ni siya jowaban dito sa Davao. So kamong mga botante, dapat maghinahinay na mo diha og timbang-timbang kung kinsa gyud ang inyong manok pagka-presidente. Kay ako diri sa kumbahin, naglista-lista na sad ko kung kinsay ako Ganahan mong makaibaw? Apan sa di pa gamay lang nga pahinumdom. Alang sa to mga kaigsunan nga gusto ba nga mo palit og mas barato nga presyo sa Lacto-Puffy o Lacto-Vital, pwede ra mo nga mo search lang diya sa Facebook and i-type lang ang The Big Word Superstore kay sila ra ang ato abang giisip nga partner diri sa pagpamaligya aning mga produkto sa Lacto-Puffy. In fact, makahatag ang The Big Word Superstore og mas nindot nga discounted price para ninyo. Unya mo serbisyo na sa ta pinaagi og kining COD or cash on delivery. Meaning, ana na mo nga mo bayad, inig-abot sa item diya sa inyong tugkaran. So, again, The Big Word Superstore. I-type in lang na diya sa Facebook, makita ra na ninyo ang ilahang page. Unya ato kunong sayron og unsa nay lakat dito sa Pikas Lawak sa mga updated karon nga balita. Nagpanikad na ba itong atong kauban? Super B, balita ekonomi B? Mga balitang fake news. Saan ito na, Jason? Murag na kay mga bangko tingali. Oy, saan mo palit islang lakto? Oy, mayong pagtanaw niya, atong amigo dito sa United States of Amua, Marvin Saavedra. Pam Saavedra ni siya sa Facebook. Naapod rin si Edgar Hasamal. JC Oberes, si Ma'am Karen nga magsigig comment, Karen Quijada, Roland Mahinay og si Woodrow Minchavis. Mayong pagtanaw na diha. Arita sa atong mga fake news sa Balitang Fake News Lokal. Og sa atong mga Balitang Lokal, kanhi gobernador sa Sugbo nga si Lito Usmeña na banhaw na sad. Sigon pa sa iyang tigpamaba nga si Nanding Celeste, nasigpatan bago lang si Lito Usmeña nga galingkod-lingkod sa usa ka restaurant diri Sugbo. Nasairan nga si Lito Usmeña, mugawas ra kaniadto kung tingtakdol ng buwan sa politika. Dili ni siya sigbin, dili pod ni siya ungo. Tamot nga dili ni siya kwaknit, nga mugbuto lang kung ngit-ngit. Katapos ang nipatimaw si Lito ni adtong
tuig 2016 sa dihang nipadangat kini og suporta sa kandidatura ni Winston Garcia. Apan natakulahaw na sad kining nawala pagkahuman sa eleksyon. Apan karon napagya na sad ang presensya sa maong engkanto. Tungod dipukal na sad ang kawa sa politika. Padayon ta sa itong mga balitang fake news sarita sa mga balitang nasyonal. Okay, arito sa itong mga balitang nasyonal. Life story ni Digong. Ipasalida na. Ang awgas Ayala ni Son. Kini mo ay gipaybaw ni Mother Lily sa Regal Films. Nasayran nga ang aktor nga si Long Mejia. Ang modela sa karakter isip Rodrigo Duterte. Ang title sa salida kay Jet Ski Escapade. The life story of Rodrigo Duterte. Gawas ni Long Mejia, dalhon usab sa aktor nga si James Reid ang karakter ni Harry Roque. Agay kayo. O ang modela sa karakter ni Salvador Panelo, mao si Papa P. Piolo Pascual. Plano nga ipagawas ang mong salida karong umaabot nga buwan sa Disyembre. Aron usab nga makasulod kini isip entry sa Metro Manila Film Festival. Matud pa sa reliable sources, ang mong salida ni gasto og 500 million pesos. Dako ang pagtuo sa mga eksperto sa local film industry nga ma-box office ang mong salida sa life story ni Duterte. O din natapos ang atong mga balitang fake news. Mubalik ta sa studio tuwa sa Jason nga mugna sa iyang own life story. Mga balitang fake news. Hoy! Sige, patani! Kini good news ni para diha sa lungsod sa Liloan. Because ang COA has given Liloan its highest audit rating for 2 straight years since 2019. So congratulations. In fact, in a letter addressed to Liloan Mayor Cristina Frasco, niingon ang state auditor pinaagi ni Maria Daisy Bersede nga unqualified ang ilang opinion on the fairness of the presentation of the financial statements sa Municipality of Liloan. So may ni silang muhandol sa kwarta. So congratulations niya. Pero nalay problema diya sa Liloan nga para nako kinahanglan sa didayong unahon pagtagad. Although nakasabot nga kuyog sa kalambuan mao ang paghuot gyud sa mga agianan sa mga karsada kay that's the price of progress. Pero di sa kumutuo nga ingon ana naging mo kalambo dihaon nga ang inyong mga pribadong sakyanan sa inyong mga lumulupyo anha na lang gyud mamarking anang hapit magpatunga na las karsada. Sumagod na aki video ay nagpakita. Kini di lagi ni mamakak ning atong footage. Ang mga pribado nga mga sakyanan na naglaray sa gamay kaayo o inon dako man nga karsada pero mugamay na lang kay ila man yung ipatong ang ilang mga sakyanan sa National Highway. Sumuna nga atong awhagon si Mayor Cristina
nga ma'am, ug gusto pagid ka nga mas munindot pagid ang liluan. Aside ni anang nindot kaayo nga pasidungog gikan sa Goa, asa kay maayog mulili sa kagsuway gawas diya sa inyong bintana. Nga tanawa kung makaya ba sa imuhang powers nga mapitol ng mga paugat nga motorista. Nga gawas niya na pag yung mga habal-habal unahan dito simbahan nga naasad na nagyang pungad sa ilang mga motor nga kaparking sa gihapon sa agianan. Hinoon di kayo dako ang kawat pero kuyaw kay ba og makasabod ta. Nga lahi ra ba ning mga habal-habal driver nga ato ang badlungon? Masuko ni ako sa kumbahin magpangikog sa kudiha og pangsita kay number 1 mga dagko kag patik ning mga tawhana. So mas maitingali nga ang lokal nga pangagamhanan ra maoy mubadlong ani nila. Pero kung di gyud makaya mayor ay nganong magsige pamantaan eh. Okay, wala tayo igong oras sa ato ang panagkuyog karong gabiuna but gamay gyud pa painumdum ha nga naana tayo official nga partner ang The Big Word Superstore. Mo ni siya ato ang kauban nga muduyog nato sa pag-advocate ba ni aning pagtumar og daily dose sa lactobacillus, particularly ang lactopaffi. So ang Big Word Superstore siya na mo'y mamaligya on our behalf aning mga produkto sa lactopaffi. Now pwede na ni siyang mo serbisyo ninyo pinaagi og COD or cash on delivery. So mahimo na mong anak na lang mo bayad sa item inigabot na sa lacto diha sa inyong tugkaran. Unya ay sa mong kalimot nga mo like ug mo share sa ato ang Facebook page ang The Not So Late Show or pwede sad mo nga mo subscribe sa amo ang YouTube channel or i-search lang na diha sa Spotify ug sa Apple Podcast ang The Not So Late Show with Jason Monteclar bahan makadungog sad mo namo sa amo ang audio stream. And lastly, by way of tradition, ato gyapong paminawon before we end aning mga musika nga gigama sa ato ang mga kauban sa mga local Bisaya musician or sa local Bisaya industry diri sa Cebu. So ato ni silang gitagaan og free airtime agi na lang suporta sa ilahabang industriya labi pa nga pandemic unya maglisod pa taon sila sa ilang mga naandan nga gig. Di sama kaniadto nga ato ra gini silang makit-an diya sa mga imnanan, diya sa mga restaurant, ug uban pa nga mga entablado. Okay, daghang salamat sa inyong pagtamod nining ato ang pinobre nga tulumanon. Once again, IQ Kalimte, halang don si Bathala, labaw sa tanan. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Sa kadugan na nato. Posible din nga mas main love pa ko nimo. It's different when I'm with you. You make me feel so brand new. Just every little thing you do. You make me breezy, crazy, hazy, dizzy, so uneasy. But you let me hold your hand and say these words to you. Can I keep you all my life? Wanna be right by your side now until the end of time. Wanna keep you until the day I die. Promise to your mama to have your hand and ask it from your papa. Won't you keep me too? Can I keep you all my life? Wanna be right by your side now until the
The Not So Late Show with Jason Monteclar.